Teros ka ng kwan daw be, kantahe daw tatibe ka na mga kanta te nga about inspiration song te nga despite sa tong kalisdanon tinaya tiwat ita mo paglaom ba diba? Okay. Anindot ha? Okay. Okay. Kaya lang, awas ka lang. Oo, Jod. Nalali akong pwede katawag mo. Saan ang kantaha title? What? Jehovah Jireh. Sige daw, te, go. Jehovah Jireh, my provider, you are more than enough for me. Jehovah Rapha, you're my healer. By your stripe I be set free. Jehovah Shammah, you are with me to supply all my needs. You are more than enough, so much more than enough, more than enough for me. Jehovah Jireh, my provider, you are more than enough for me. Jehovah Rapha, you're my healer. By your stripe I be set free. Jehovah Shammah, you are with me to supply all my needs. You are more than enough, so much more than enough, more than Nabongga kay kagkanta eh. Usa mo to para asa mo nga kanta te? Kakuan man to siya ron sa kinabuhi na kanabitaw. Parehan ako nga nagkairap-irap sa akong buhaton, sa di pa ko mag-ampo, magkanta sa ako aron. Nga akong kanta, kabalo maging ko, nga panalangin sa Ginoo, diya ginanihatag na. So, usa man siya kanang para mag-inspire kag kuan mga tawo nga sa atong kalisdanan karon nga dili mawad ang paglaom ra. Dili sa walang paglaom, nga mangayo gid sila sa Ginoo. Sa ilang pagtuo, pagsalig. Parehan ako nga ingon ani akong kahimtang pero sa akong pag-ampo wala ko kabalo nga ang Ginoo mohatag gid pamaagi nga niya makakaon gihapon nga pagkaron. So kay nindot makay munting ay kanang umina po taglaing kanta bi kanang kuan pud kada bitong kanta bitaw tay nga kanang sa atong gipagian karon nga kalisod gumikan sa COVID-19 sa mga pagsulay sa kinabuhi dili lang sa to kundi sa tanang tawo diri sa kalibutan nakay kanang kanta nga para sa lahat para sa tanan para sa tanan para di ta mod ang paglaom sa atong mga kuan na kalisdanan karon. Nako isa ka kanta da Tagalog lang ni. Sige na Tagalog gora ra. Isa unsa ra gud? Isa lang ko po. Isa ka po. Kaginaton ba? Sige go. Pakita ta padung ka punta kay talagsa ra ka maglaag. Okay. Kung ang buhay mo ay dukha at palagi na may dusa, may ligaya ring
salamat te, wow, nindot king kanta ni mo ti ay. So mo na te, kung halimbawa te nag-uul ka te kay sa kalisod sa tong kinabuhi te, mo kanta-kanta ra ka na te mga kanta imong gipangkanta ron te. Oo, mura niya kung hatan akong paglaom ron. Kalipay sa kinabuhi, malinaw na ko. As in, dili jud sa joke, grabe nindot na kay tingog ay. Untag kanang sa kano, intay mo mga kanta no, makadawog po na lang tao no para ma-inspire po sila nimo no. Dali ka. Salamat ha. Why sa